The rise and fall of Samson, the strongest man sa bansang Israel, na kung saan ato kining mabasa sa Judges chapter 13 ug 16. Tulo ka chapter sa book of Judges naghulagway sa kinabuhi ni Samson, kung paano siya gi-rise ug paano siya may bagsak sa iyang pagsunod diha sa atong Ginoong Dios. Ang istorya sa kinabuhi ni Samson ato kining mabasa matulin akong giingon ganina sa Judges chapter 13 to 16. Nagsugod ang iyang pagkatao sa milagro ug panalangin sa Ginoo. Og natapos usab sa milagro pero masakit lang nga panghitabo. Sa panahon nga gipanganak si Samson, ang nasod sa Israel ay under sa Philistines for 40 years ug wala pa sila'y hari nining higayuna. Dahil ang unang hari sa bansang Israel ay si King Solomon. So, panahon pa kini sa mga judges tungod kay wala pa sila'y hari. O ang naunang judges sa bansang Israel ay si Samuel. So, 40 years o wala pa sila'y hari nining higayuna, busa kinahanglang gayud nila og tao nga mag-deliver kanila sa yoke of Philistines, which si Samson ang gipili sa atong Ginoong Dios. Mabasa nato ni sa Judges chapter 13 na gitugot sa Ginoo nga pahirapan sila nga naman dahil sa ilang kaaway tungod sa ilang pagpakasala batok sa Ginoo. Yun nga na ang pagtugot sa Ginoong Dios nga sila ay under sa slavery or pagsasakop sa Philistine, ang hinungdan niini tungod sa ilang walang pagsunod sa atong Ginoong Dios. Matod pa sa verse 1, ang mga Israelita nagpakasala na usab batok sa Ginoo o gitugyan niya nga harian. Gitugutan niya nga harian sila sa mga Pilistihanon sulod sa 40 katuig. 40 katuig silang giharian sa mga laing nasod. I-control sila sa laing nasod. Judges chapter 13 verses 2 to 5 muning gingon nga dinhi makita nato nga si Samson nga gipili sa Ginoo para muluwas sa pagkaulipon sa mga nining mga Israelita na pagkaulipon sa bansang Filistihanon, sa mga Filistihanon. Matod pa sa verse 2, unya dihay usa ka tawo nga ginganlag Manoah nga nagpuyo sa lungsod sa Zora ug sakop sa banay ni Dan. Wala gayud mga anak ang asawa niya. So baog ang asawa ni Manoah. Mipakita sa babae ang anghel sa Ginoo og mingon, wala ka mga anak apan karon magmabdos ka. Og mga anak og batang lalaki. Ayaw gayud pag inom ay sapat tanaan ko sa ako'y wala ko naka one day ang nagamit ko. Sige, patalastas. Verse 4. Ayaw gayud pag-inom og bisan unsang bino o ilimnong makahubog og ayaw pagkaon sa bisan unsang pagkaon nga gidili. Tungod kay magmabdos ka or magburos ka og manganak og batang lalaki. Ayaw gayud patupihi ang iyang buhok kay sukal gayud sa iyang pagkatao ihalad siya ngadto sa Dios ingon nga nasa Rio o nasa Rio. Siya maoy musugod pagluwas sa Israel gikan sa mga Filistihanon. So makita nato dinhi nga ang baog nga asawa ni Manoah, wala dinhi pakita ang pangalan sa asawa ni Manoah, ay baog siya pero nagpakita ang atong Ginoong Dios pinaagi sa anghel nga kung sa atong tan-awon kini nga anghel sa Old Testament mao kini ang atong Ginoong Kristo. Pag siya ay nagpakita ay anghel ang tawag nila, Theophany. Og matod pa dinhi nga magmabdos daw siya giingnan siya sa atong Ginoong Kristo og mga anak og batang lalaki. Pero gitagana na daan kini si Samson sa atong Ginoong Dios nga anaa gid siya sa pagsunod sa Nazario nga sabay tawag ani muning nakalakin siya niini nga klase nga mga tao para sa Ginoo.
nga daghag bawal niini, bawal uminom ng makahubog daw matod pa dinhi, bawal patupihin ang iyang buhok, dili siya magpaalot, o sukad kayo sa iyang pagkatao, ihalad siya ngadto sa atong Ginoong Dios bilang Nazareo. Og siya daw maoy magsugod o musugod pagluwas sa Israel gikan sa Pilistihanon. Nakipag-covenant ang Ginoong Dios sa mga parents ni Samson nga dapat nilang sundon og ni Samson mismo. So kini nga covenant mao ni ang sa Nazareo. Nga matod pa dito nga bawal ang wine, ang pagpaalot, pagkaon og gibawal sa Ginoo sa ilang kapanahunan, paghikap sa patayng lawas sa tao man or sa mananap. So daghang mga bawal. Pero sa kabila niini ay ang Ginoo ang mag-anoint or ang Ginoo ang mag-empower sa batang si Samson hangtod sa iyang pagdako. Verse 13, matod pa sa 13, chapter 13, verses 4 to 5, balikon ko pagbasa. Ayaw gayud pag-inom og bisan unsang bino o ilimnon, makahubog og ayaw pagkaon sa bisan unsang pagkaon. So bisan ang mama ni Samson ay gibawalan na daan. Dili lang si Samson ang bawal nga moinom og makahubog nga ilimnon, pagkaon sa gidili nga pagkaon, kung dili apil ang iyang mama nakipag-covenant sa atong Ginoong Dios through Nazareo. Verse 5, tungod kay magmabdos ka og mga anak og batang lalaki, ayaw gayud patupihi ang iyang buhok. So dinhi na si Samson na niya. Dili pagupitan ang iyang buhok, kay sukad gayud sa iyang pagkatao, ihalad siya ngadto sa Dios ingon nga Nazareo. So muni ang hulagway sa pagbuntis pa lang, sa mama pa lang ni Samson, pagbuntis hangtod sa pagpanganak. Sa pagpanganak sa iyang mama, nakalingkawas na siya sa mga bawal dahil si Samson na mismo ang musunod sa gibawal sa atong Ginoong Dios sa iyang mama og ngadto sab kaniya. Muna nga gi-empower si Samson nga wala gayoy makatupong sa iyang kakusgan sa ilang kapanahunan. Dahil dito pa lang sa tiyan sa iyang mama, milagrohan na siya sa atong Ginoong Dios. So munang paggawas niya, gi-empower siya sa atong Ginoong Dios. Matod pa sa Judges chapter 13 verse 25, og ang espiritu sa Ginoo misugod pagahum kaniya samtang didto siya sa kampo sa Dan tunga-tunga sa Zora og Istaol. So makita nato dinhi nga ayha palang dayon, dako-dako na siya, ayha palang dayon ang Espiritu Santo o ang Espiritu sa Ginoo misugod pag-empower ni Samson para sa buluhaton nga gitakda sa atong Ginoong Dios bilang isa sa mga judges sa bansang Israel. Makita nato nga sa Old Testament ang Espiritu Santo, Espiritu sa atong Ginoong Dios ay pili lamang ang iyang gipuy-an. Dili kapareha sa New Testament nga tanan nga mga tawo nga midawat sa paghari sa atong Ginoong Kristo, mi tuo kaniya ay gihatagan dayon siya og Espiritu Santo para mogabay kaniya hangtod nga moatubang siya sa atong Ginoong Dios. So sa Judges chapter 4 verses 5 to 6 mo gingon padayon sa mga bawal, padayon sa pag-empower sa Ginoo sa kay Samson, hulagway sa pag-empower sa Ginoo sa kay Samson. Unya miadto si Samson sa Timna uban sa iyang amahan o inahan kay Manoah og iyang asawa nga parents ni Samson. Sa pag-agi nila sa kaparasan, nakadungog siya og batan-ong leon nga nagngulob kaniya. Apan gigamhan si Samson sa espiritu sa Ginoo o gikunis-kunis niya ang leon nga daw usa lamang kanating kanding, apan wala niya kini isugilon sa iyang amahan og inahan. So makita nato dinhi nga permirong sample sa kusog ni Samson sa empowerment sa Ginoo sa pagkatao ni Samson ay gikunis-kunis daw niya ang leon as parang nating kanding lamang. So
pagliyon ang pag-usapan nga kulba kayo ni nga hayop dahil muning bansag sa kadaghanan nga king of the forest dahil dako mupatay gayud mukaon gayud og tao ug kusgan kayo kini nga mananap. So Judges chapter 15 verses 14 to 15 mo ning giingon, pag-abot niya sa lihi ang mga Pilistihano nanagan ngadto kanya og naninggit. Unya gigamhan siya sa espiritu sa Ginoo og nahimo siyang kusgan o gipamugto niya ang mga pisi nga gigapos kaniya nga sama lamang kini sa hilo nga nasunog. Nakakita siya bukog sa ampapangig sa asno nga bag-o pang namatay. Gikuha niya kini o gipaagi niya o pinaagi niini nakapatay siya og 1,000 ka Pilistihhanon. So makita nato dinhi nga ang iyang gigamit ay sa bukog lamang sa asno ang iyang gigamit sa pagpatay sa 1,000 katao. Pero may problema din dahil ang bukog nga iyang gigamit ay bag-o pa lang nga namatay daw nga asno. Sa mga Nazario ay bawal silang muhikap sa patay, sa bagong namatay. So munang nakalapas na din si Samson sa iyang pakipag-covenant sa atong Ginoong Dios. So din sa Judges chapter 14 verses 1 to 3 makita nato ang weakness ni Samson, iyang kasalanan o ang iyang kahinaan nga makita nato din nga naapa si Samson diha sa puder sa iyang parents pero gahi na siya ulo dili kay gasunod sa iyang parents. Siya ang gustong ipasunod niya ang iyang parents sa iya. Muna nga muning weakness ni Samson. Matod pa din sa verse 1, usa kadlaw ni ana si Samson milugsong sa Timna. Og dito nakita niya ang usa ka babae nga Pilistihhanon. So dahil batanon pa si Samson, nakakita siya og babae nga Pilistihhanon. Mipauli siya og giingnan niya ang iyang amahan og inahan. May nakita akong babae nga Pilistihhanon dito sa Timna. Kuhaa siya kay gusto akong mga sawa kaniya. So makita natin din nga na in love at first sight by kini si Samson og ipakuha sa iyang parents para gusto niyang pangasawon kining bayhana. Verse 3. Apan giignan siya sa iyang amahan o ginahan, nganong mga sawa ka man og kaliwat sa mga dili tinuli nga Pilistihhanon? Wala ba'y mga babae sa imong kaparyantihan o sa atong kadugo? Apan giingnan ni Samson ang iyang amahan, siya ang gusto kong pangasawon. So makita nato din nga gahig ulog yun kini si Samson. Bisag anaa pa siya sa poder sa iyang ginikanan, gusto niya nga siya ang masunod. Walang kaibahan sa kadaghanan karong mga kabatanunan, mga kabataan ay mga gahig gihapog ulo. Bisag mga born again na nga mga Kristohano na nga mga batanon, speaking sa ilang pamilya, sa iyang ginikanan, gahin mga kuan gihapon, mga sumusukol gihapon. Muna ang unang-unang kahinaan, unang kasalanan ni Samson, gahig ulo, dili mamati sa tambag sa iyang mga ginikanan. O makita usab nato dinhi nga ikaduhang pagsaway niya sa atong Ginoong Dios, nga ang usa ka Israelita, usa ka katawhan sa Dios ay dili pwedeng mangasawa sa dili kaparehas nila nga Israelita. Sa atong kapanahunan karon, ang usa ka born again Christians ay gibawalan sa atong Ginoong Dios nga makipagminyo, makipag-uyab sa dili kaparehas nato og tinuohan dahil mag-away gyud. Dahil ang tinuhuan sa dili nato kaparehas og tinuhuan kay lahi. So magkasumpaki gayod. So ikaduha kini nga sala ni Samson, gahig ulo og
mga asawa og dili kaparehas niya og pagtuo. Judges 16 verse 4, dugang pang weaknesses o kasalanan ni Samson ay babaero o gisunod niya ang iyang asawa. Babaero kini si Samson o kadalasan ang iyang asawa mo iyang gisunod. Dili naman siguro under, pero tungod sa kasaba siguro sa iyang asawa ay gihatag na lang niya ang iyang gusto. So matod pa din sa verse 4 ng chapter 16 ng Judges, human niini si Samson nahigugma sa usa ka babae nga gipanganlag Delilah nga nagpuyo sa patag sa Sorek. So ikaduha na kining babae nga nagustuhan ni Samson. Ang primero walay pangalan, gihatag ang pulong sa Ginoo, o kining ikaduha ay Delilah ang iyang pangalan. Sa mga Sunday school nga mga kabataan ay well known din siya nga mga istorya. So sa kay Delilah ay makita nato dinhi siya na grabihan gayud si Samson dahil gitug-an niya ang sikreto sa iyang kusog kung nganong kusgan siya. So tungod sa iyang asawa, dahil iyang asawa ay gusto ging mahibalaan kung unsa ba ang source sa iyang kusog, muna nga gialingas-an na si Samson og sigig pangayog answer o tubag sa gipangayo ni Delilah mo nang gitug-anan niya. So history of Eden and Eve repeat again to Samson and Delilah nga gasunod sa ilang asawa. Ang normal manggod sa usa ka pamilya, ang banag yun ang head of the family, dili ang babae. Ang babae higugmaon, ngunit dili sila sundon sa ilang bana. Pwedeng pag-usapan ang usa ka butang na dunay importanteng desisyon, pero ang masunod gayud ang bana, dili ang asawa. Sumao nang nahitabo kay Adam and Eve. Si Eve ang gitukso sa yawa, o nadala si Eve sa tukso sa yawa mo nang gihatagan usab niya si Adan, o si Adan ay mikaon usab sa gibawal nga prutas sa atong Ginoong Dios kagaya ni Eva. So manang history of Eden and Eve repeat again to Samson and Delilah nga gasunod sa ilang asawa. Matod pa sa Genesis chapter 3 verse 6, sa hulagway ni Adam and Eve nung magkasala sila, sa pagkakita sa babae ni Eva, sa pagkakita ni Eva nga ang maong kahoy maanindot kaayo og lamig kanon ang bunga niini ug makapahimo kaniyag maalamon. So kini si Eva ay gustong bright yun dahil nakita niya nga ang prutas nga gidili sa atong Ginoong Dios ay makapahimo niyang maalamon, bright. So munang gusto siguro niyang mapareha sa Ginoo dahil muning temptation sa yawa nga kung mukaon ka, makahibalo ka sa maayo og daotan og mahimo kang kaparehas sa Dios. Munang gihandom siguro ni Eva nga mapakaparehas siya sa Dios, mibagsak hinon siya. Makapahimo kaniyag maalamon, mikuha siyag bunga o gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana og mikaon usab siya. So makita nato dinhi nga si Eva, si Adam ay mikaon usab nung gihatagan siya ni Eva sa prutas nga gibawal sa atong Ginoong Dios. Kung wala unta mo kaon si Adam sa alok ni Eva nga unhungan siya sa iyang pagpakasala, ay dili mahulog ang sangkatauhan sa kasalanan gayon. Dahil makapangayo pa siya, mahatagan siya, gihatagan siya og second chance sa atong Ginoong Dios, pero ang pride na ang naghari kanila. Muna nga naimpatso ang sangkatauhan tungod ni Eva. So
Tungod sa pagsunod ni Adam, isip head of the family kay Eve, siya mismo ang gi-interrogate sa atong Ginoong Dios. Dili si Eva nga unang nakasala, kung dili si Adam, dahil si Adam ang may responsibilidad as the head of the family kung unsa ang mahitabo sa pamilya. Mao na nga ang gibilin sa atong Ginoong Kristo nga ang lalaki gayud mao ang head of the family, siya gayud ang responsibilidad sa bawat pamilya, sa usa ka pamilya. Dili ang asawa kung dili ang bana. Matud pa sa atong Ginoong Kristo to Apostol Paul, mga asawa, wife, submit to your husband. Gingnan sab niya ang mga lalaki, husband, love your wife. Tungod sa gugma ni Adam ay nagkasala usab siya. Tungod sa gugma ni Samson kay Delilah ay gibiyaan siya sa atong Ginoong Dios. Tungod sa pagsunod ni Samson kay Delilah, gisugid niya ang ilang sekreto sa Ginoo o ang iyang sekreto sa Ginoo. Judges chapter 16 verse 16. Kada adlaw gipangutanan niya si Samson, kinsay nangutana si Delilah. Kada adlaw gipangutanan niya si Samson, busa si Samson gikapuya nagpamati kaniya. 17. Sa katapusan gitug-anan na lamang niya si Delilah sa tinuod. Wala gayod kaputli ang akong buhok, matod pa niya. Kay hinalad man ako ngadto sa Dios, ingon nga nasariyo bisan didto pa ako sa taguangkan, sa tiyan, sa akong inahan. Kung tupihan o putlan ang akong buhok, mawadan akong kusog, ug maluya ako sama kang bisan kinsa. So dinhi makita nato ang sekreto di ay sa pagputol ra sa buhok ni Samson. Pero ang tinuod nga sekreto dili tungod sa buhok, pagputol sa buhok, kung dili gibiyaan na siya sa atong Ginoong Dios dahil gibuak niya, gisira niya ang covenant ni Samson og ang sa atong Ginoong Dios. Munang gibiyaan siya sa atong Ginoong Dios. Gipasagdan na lamang siya. Sa 2 Corinthians chapter 6 verses 14 to 17, makita nato din nga bawal ang manguyab, makipag-uyab sa dili born again. Labi na gyud ang pagminyo sa dili born again Christians. Kini dinhi ay makita nato dinhi nga medyo kuan pa lang ni, lahit pa lang ni kay makipag-uyab pa man. Matod pa dinhi sa verse 14 ng 2 Corinthians chapter 6, ayaw gayud kamo pakighiusa sa mga dili tumutuo. So dili mag-join together to the non-Christians or non-born again Christians. Kay maingon nga ang kahayag o ang kangitngit dili mag-uban. Ang maayo ang dautan dili usab angay nga mag-uban. So naghatag dinhi ang pulong sa Ginoo og panag-ingnan. Panag-ingnan nga ang init o ang bugnaw dili pwedeng mag-uban. Kahayag og kangitngit di pwedeng mag-uban. Naagay mo kuan ngitngit ba o hayag ba? Maayo og daotan mao gihapon. Panag-ingnan nga bawal gayod, dili gayod. Ug maingon nga si Kristo ug si Satanas dili magkauyon. Ang tumutuo ug ang dili tumutuo dili usab magkauyon. So makita nato dinhi unsa ang dinila pagkauyonan, daghan nga mga butang labi na gid sa pagtuo sa atong Ginoong Dios. Muna nga kadalasan magbulag ra gihapon kung dili gid magkauyon. Gawas kung ang babae o ang lalaki baka musunod na lang sa pagtuo sa iyang asawa o bana baka. Pero kung pareha sila manindigan sa isa't isa, na mag-away gayud sila. Verse 16, og kita mao ang templo sa Dios nga buhi, kitang mga Kristohanon ang puloy-anan sa atong Ginoong Dios nga buhi. Dili mahimo nga iipon ang mga Dios sa templo nga gipuy-an sa Dios. Kaya ang Dios nag-ingon, magapuyo ako ug magauban kanila. Ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawhan. So dili gid pwede mag-usa ang templo sa Ginoo o ang Dios ka sa Diyos. Dili gid pwede. 17. Busa angay kamong magpalayo og mubulag sa mga tawo nga wala mutuo kanako. So muning pwede din mo sulod ang kining barkada gid nga hugoy-hugoy gid nga grabe.
nga ang born again dili gid pwede maghugoy-hugoy o suod gid kaayo ngadto sa mga dili born again dahil isa lang ang paimnan. Kung dili nila ma-convert o madala sa pagtuo ang ilang mga amigo, sila ang madala sa binuhatan, sa ilang mga amigo binuhatan nga walay Ginoo. Muna nga makita usab nato dinhi ang kaminyoon nga gibawal gid sa Ginoo sa Nehemiah chapter 13 verse 23 to 25 nga bawal ang magminyo sa dili kaparehas sa pagtuong espiritual, dili parehas og pagtuo. Kaya ang born again dili man religion kun dili pagtuo kini relasyon nato ngadto sa atong Ginoong Dios. Matod pa sa verse 23 ng Nehemiah chapter 13, niadtong mga adlaw usab akong nakitaan ang mga Hudiyo nga nagminyo og mga babaeng taga Asdod, taga Ammon ug taga Moab. 24. So makita nato sa 23 nga ang giminyuan sa mga Hudiyo ay ang mga babae nga dili mga Israelita. Taga Asdod daw, taga Ammon, taga Moab, taga laing nasod ang ilang giminyuan. Verse 24. Katunga sa ilang mga anak makasulti sa pinulungan sa Asdod o sa ubang pinulungan apan dili makasulti sa among pinulungan. So mas grabe siguro dito ni nagpuyo sa Asdod. Pagminyo nila dito na sila sa Asdod. Munang ang ilang mga anak dili pa kay istorya sa pinulungan sa Israelita nga Hebrew sa Old Testament. Verse 25. Nakiglalis ako kanila o gitunglo ko sila. Ang uban gikulata ko gayod og gipanglabnot ang ilang buhok. O gipapanumpa ko sila sa ngalan sa Dios nga dili nila minyoon ang ilang mga anak sa mga tagalaing nasod. So makita nato din nga grabe ni si Nehemiah bilang leader ning kapanahonan sa bansang Israel, gobernador man siguro kung ako nasayo, ay kulatahon gini ang dili mo sunod sa Ginoo, panglabnuton daw ang buhok. Verse 27, busa dili mahimo nga magpadayon sila nining daotang buhat. So ang pakigminyo ngadto sa laing pagtuo ay daotang buhat sa mga mata sa Ginoo kay gibawal man gid niya. Mga daotang buhat nga kontra sa atong Dios pinaagi sa pagpangasawa og mga babaeng langyaw, vice versa, babae mga pangasawa sa lalaking langyaw o dili kaparehas nga pagtuo. Muna nga daotang buhat atubangan sa atong Ginoong Dios. Ang kahimtang sa nangaminyo before sila na born again. So gipakita usab din ni Apostle Paul nga halimbawa ang magtiayon na minyo sila sa wala pa sila na ma-born again, unsa ba ang dapat nilang pagabuhaton? Sa 1 Corinthians chapter 7 na daghan-daghan nga verses 10 to 11, 15 to 17 ug uban pa. Matod pa din sa mga magtiayon mao kini ang akong sugo nga nagikan gayud sa Ginoo. Dili maayo sa asawa nga makigbulag sa iyang bana nganong makigbulag man dahil siguro ang iyang bana wala ma-born again, siya ang na-born again. So, kung kaya niyang tiisin, kung baka sinabot lang gyapon sila, dili maayo magbulag. Munang giingon sa pulong sa Ginoo. Dili maayo sa asawa nga makigbulag sa iyang bana ug dili usab maayo sa bana nga makigbulag sa iyang asawa, vice versa. Verse 11. Apan kung adunay asawa nga mobulag sa iyang bana, kinahanglan magpabilin siya nga walay laing bana o kaha makig-uli na lang siya sa iyang bana nga dili siya magminyo, magpabilin siya nga dili magminyo para kung moabot ang panahon ay baka pwede silang mag-uli sa ilang panagbulag, magkaayon sila o mag-uli sila padayon nga kinabuhing mag-asawa dayon. Verse 15. Apan kung gusto sa asawa o kasabana nga dili tumutuo nga makigbulag, tuguti siya. Gawas nun siya nga makigbulag kaniya kay gitawag kita sa Dios sa pagkinabuhi nga malinawon. Pero kung dunay bana ba ka o asawa nga wala ma-born again daw, gustong makigbulag, matod pa sa pulong sa Ginoo, tuguti siya dahil gitawag kita sa atong Ginoong Dios sa kinabuhing malinawon.
Pero mula kung kaya niyang dili magminyo pag-usab dahil basig magkahiusa ra sila, dili gid siya, dapat dili siya magminyo. Verse 17, ang matag usa kinahanglan nga magkinabuhi sumala sa kahimtang nga gihatag sa Ginoo kaniya. Kung unsa ang imong kinabuhi nung maborn again ka, padayon ka niya anang kinabuhi. Matod pa dinhi, og sa kahimtang sa dihang gitawag siya sa Dios, mao kini ang pagtulon-an nga akong gitudlo sa mga tumutuo bisan asang lugar. Verse 20, busa magpadayon ang matag usa diha sa iyang kahimtang sa dihang gitawag siya sa Dios. Busa mga igsoon ko kang Kristo, angay nga ang matag usa kaninyo magpadayon sa pakighiusa sa Dios sa samang kahimtang sa dihang gitawag kamo. So, walay kabaguhan. Kung ang nabago lang dahil na ang nahimong sentro sa imong pagkatao, sa imong kinabuhi, ang Ginoong Hesukristo na lamang. If the unbelieving wife, ang wala mo tuo nga asawa, gusto nga makigbulag sa iyang unbelieving husband, nang nakailan na siya sa Ginoo, she is free to do it. Pero magpabilin lang siya nga dili magminyo kay basig magka-reconcile pa sila in the future. Pero kung magminyo gyud, muning giingon sa pulong sa Ginoo. Kung magminyo gyud, 1 Corinthians chapter 7 verse 27. Busa kung may asawa ka na, ayaw siya bulagi. O kung wala ka pa'y asawa, ayaw na lang pangasawa. 28. Apan kung mga asawa ka man gayod, dili ka na sala. Sumatod pa din ni Apostol Paul, kung ang gibulagan ay mga asawa, dili daw sala. O kung ang dalaga mamana, dili usab ka na sala. So duha ka grupo ang gipakita din ni Apostol Paul katong gibulagan, gidivorce, nga kay dili sila magkahiusa kay naborn again ang usa di lahi ang pagtuo. Matod pa niya din sa verse 28, apan kung mga asawa ka man gayod, dili ka na sala. O kung ang dalaga mamana, dili usab ka na sala. So, muning pulong sa Ginoo nga gingon nga dili sala. Nagaingon ako nga dili na lang unta kamo magminyo tungod kay gusto ko nga makalikay kamo sa mga kalisdanan sa kinabuhing minyo. So, klaro diha ang sitwasyon sa usa ka tawo nang maborn again siya nga kung gibulagan siya, gidivorce siya dahil wala maborn again ang iyang pagtuo, magkasumpaki na sila sa pagtuo, dapat siya nga dili magminyo. Pero kung magminyo magyod, dili daw kana sala. Dahil nag-uban sila nung wala pa sila maborn again, nung maborn again na sila, magkalahi na sila pagtuo. Judges chapter 16 verse 18, makita nato din ang Judas sa kinabuhi ni Samson. Kung paanong si Jesus Christ na si Judas, si Samson na o sa Judas sa iyang kinabuhi. Chapter 16 verse 18 ng Judges. Sa nasiguro na ni Delilah nga mitugan na si Samson, sa tinuod gipadad-an niyag mensahe ang mga pangulong Pilistuhanon. Balik mo kay mitugan na gayud siya sa tinuod. Og namalik sila og nagdalag kwarta. So gipangwarta ni Delilah ang iyang bana nga si Samson. Tungod sa kwarta, gibaligya niya si Samson. Tungod sa kwarta, gibaligya sa ni Judas ang atong Ginoong Hesukristo. Judges 16:17, 19-21, makita nato din ang resulta sa pag-break mo sa covenant mo sa atong Ginoong Diyos. Kung ang usa ka tawo break sa covenant niya sa atong Ginoong Diyos, dili na siya musunod niini, mao kini ang mahitabo, mao kini ang negatibo nga resulta. Sa katapusan gitug-anan na lamang niya si Delilah sa tinuod, wala gayud kaputli ang akong buhok. So gitug-anan na siya ni Samson. Muna nga ang sekreto ni Samson og sa Ginoo in relation sa pagka-Nazareo ay gitug-anan niya kay Delilah. Muna nga dinhi wala gayud kaputli ang akong buhok, matod pa ni Samson, kay hinalad man ako ngadto sa Dios, ingon nga Nazareo,
bisan didto pa ako sa tiyan sa akong inahan. Kung tupihan ang akong buhok, kung alutan ako, mawad-an akong kusog og maluya, ako sama kang bisan kinsa. Verse 19. Gipakatulong ni Delilah si Samson diha sa iyang paa ug mitawag siya usa ka tawo nga maoy mitupi sa pito ka salapid sa buhok ni Samson. Unya gipasakitan niya si Samson apan wala nay kusog si Samson. Matod ko pa kanina, ang kusog ni Samson wala nagikan sa iyang buhok kung dili nagikan sa atong Ginoong Dios. Nawadan siya kusog dahil gibiyaan na siya sa atong Ginoong Dios. Verse 20. Unya misinggit siya, Samson aniya na ang mga Pilistihanon. May mata si Samson og nagdahom gihapon nga makabuhi siya og makalingkawas. Wala siya masayod nga gibiyaan na diay siya sa Ginoo. Sumuning source gyud, gibiyaan siya sa Ginoo. Nagdahom siya nga bisag gibrok niya, giguba niya ang covenant ngadto sa Ginoo, ay naalang gihapon ang Ginoo sa kaniya, pero ang nahitabo ay mali ang iyang expectation dahil gibiyaan na siya sa Ginoo. Verse 21. Gidakop siya sa mga Pilistihanon o gilugit ang iyang mga mata. Gidala nila siya sa gasa o gigapos pinaagi sa bronseng akadina. Gihimo siyang tigaling dito sa prisuhan. So grabe ang nahitabo, makauulaw o nag-antos si Samson tungod sa pagguba niya sa covenant nila sa atong Ginoong Dios. Gilugit ang iyang mata, gihimo siyang slave tigaling sa galingan sa trigo siguro, o gipreso siya. Verse 25. Nalipay sila og miingon, paarea si Samson aron atong himuong katawanan. Gihimo siyang katawanan si Samson. Gipakuha nila si Samson gikan sa prisuhan o gihimong katawanan o gipabarog taliwala sa duha kadagkong haligi. So, niining higayuna, dinhi nagtapos ang kinabuhi ni Samson dahil nangayo siya otrog last chance sa Ginoo, because ang Ginoo is the God of the second chance. Ay gihatag kaniya pagbalik ang iyang kusog og didto sa haligi ay gibungkag giguba niya, gitumban niya ang haligi nga mao ang balay nga gialirungan sa mga daghang mga tao, 2,000 ka mga tao, sobra sa 2,000 ka mga tao. Og tungod niya nalumpag ang maong balay, nadatugan si Samson og nadatugan ang 2,000 ka mga tao daw og nangamatay sila. Uban si Samson. So dili lang kini basta-basta nga balay, kung siguro kini ay Colosseum sa atong kapanahonan karon. So makita nato dinhi nga bisan tuod og nagkasala si Samson, gibiyaan na siya sa Ginoo, pero nung last chance na ngayon siya og second chance ay gihatag kini sa Ginoo, pero masakit ang milagro nga gihatag kanya dahil naapil ang iyang kinabuhi. Namatay si Samson tungod sa iyang pag-break sa covenant sa atong Ginoong Dios. Atong pakatandaan nga nag-expect si Samson nga analang gyapon kaniya ang gahom sa ang anaalang gyapon kaniya ang pabor sa Ginoo, bisag siya ay gibaliwala niya ang Ginoo, misupak na siya sa Ginoo, pero wala na di ay gibiyaan na di ay siya sa Ginoo. Mao kini ang kinabuhi ni Samson that we can learn ang isa sa mga leader sa nasod sa Israel. Gimilagruhan siya sa Ginoo sukad pa sa pagburos kaniya sa iyang inahan, pero giabuso niya kini. Gipanalanginan siya sa Ginoo, pero giangko niya ang panalangin nga parang nagikan kini kaniya, busa gibiyaan siya sa Ginoo. Bisan si Samson dunay weaknesses sa iyang pagkatao, pero gigamit gyapon siya sa Ginoo to accomplish God's plan. So makita nato dinhi nga bisan ang usa ka mga gahig ulo sa atubangan sa Ginoo, pwede niyang gamiton para ma-accomplish sa Ginoo ang iyang plano, pero dili ibig sabihin nagipagburan niya kanang tawhana, kung dili pwede ang kaaway sa Ginoo niyang gamiton para ma-accomplish ang iyang plano, unsa man ang iyang plano. O ikaw pat, hinay-hinay mo palayo ka nato ang sala
mupalayo kanato ang sala sa atong Ginoo. Mahimong tulay ang sala nga kita mapalayo sa atong Ginoong Dios kagaya ni Samson. God always give us a second chance kagaya ni Samson. Pero kining second chance ay pwedeng masakit kung kini ay ihatag sa Ginoo. Samson ang unfortunate hero whose greatest victory comes at the cost of his life. Sumao ka na ang istorya ni Samson nga daghan kitang matun-an mahitungod sa kinabuhi ni Samson. Og dinhi lang kita kutob og maayong gabi sa tanan nga nagatan-aw nini nga pag tuon nato sa pulong sa Ginoo through the life of Samson and Delilah. Naway ang Ginoo manalangin kaninyo pinaagi sa paghatag, pagsabot sa kabubuton sa atong Ginoong Dios sa inyong mga kinabuhi. Maghatag ang Ginoo og empowerment kaninyo para masunod ninyo ang kagustuhan sa atong Ginoong Dios, dili kagaya ni Samson nga gahigolo. Daghang kaayong salamat o mag-ampo kita. Among Amahan, sa pangalan ni Jesus, salamat kay Ginoo sa katatapos na mugtuon sa kinabuhi ni Samson, O Lord God. Help us, O Lord God, nga among natun-an Ginoo sa kinabuhi ni Samson, O Lord God, ay magdugang kinig pagpalig-on sa among pagtuod sa iyo, Lord God. O ang uban nga wala pa'y insaktong pagtuod sa iyo, Ginoo, magkaroon sila ng insakto nga pagtuod sa iyo, Amahan. Salamat kay Ginoo sa tanan nananaw, Ginoo, Lord God, nga dunay mga may sakit. I pray, Father God, panalangin ni sila, Ginoo, pinaagi sa pag-ayos sa ilang sakit. Ipa-receive sila, Ginoo, sa imong kagalingan sa pangalan ni Jesus. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. And I pray, Father God, provide sa tanan nga nagatanaw, taga sila provision, Ginoo, sa ilang mga panginahanglan, especially ang immediate nga mga panginahanglan. Hiyamang ikaw ang among greatest provider, O Lord God, sa anumang klase sa among panginahanglan. Salamat kay Amahan. Salamat kayo, Diyos. In Jesus' name. Amen. So, daghang kayong salamat. Maayong gabi sa tanan og bye-bye.